Kanegosyo, hinumdumi ni, ayaw ipaubos ang kalidad sa imong produkto o serbisyo para lang makabaligya. Itaas ang kalidad, ang value, aron ikaw ang pilion sa customer. Kay ang sakto nga customer, dili nangita og barato. Nangita na sila og value sa produkto o serbisyo nimo. Oo, usahay, hinay ang baligya. Gamay ang inquiries, kung makayon ka, paubsan na lang nako ang presyo. Oo, sa sugod, mo effect na. Modaghan ang imong customer. Pero, naanay kapalit. Kapuyon ka, busy ka, pero wala kay kita. Kanegosyo, dili ang volume ang solusyon. Ang value sa produkto o serbisyo nimo ang mopadako sa imong negosyo. Mas okay pa nga aduna kay tulo ka client nga sakto ang mobayad kaysa 20 ka clients nga sige ra og hangyo sa presyo. Hinumdumi ni dili tanan na customer o client nimo para sa imo. Kung sayop ang imong customer o clients, na kapuyo nyo ka. Pero kung sakto o bisan gamay lang sila, naakay kita, napay peace of mind. Busa, sugod karon ka negosyo, itaas nimo ang imong standard. Ayuha imong value sa produkto o serbisyo nimo. Barugi ang imong presyo. Kay sa katapusan, mas maayo ang gamay na clients or customer, pero sakto ang imong kita. Kaysa daghang clients or customer, pero ikaw, lugi ka.